Subay sa padayon nga mga kalihukan alang sa Fire Prevention Month, ang dakbayan sa Mandaue may lusad og education drive, pagtudlo sa mga residente sa kabarangayan og basic fire prevention tips. Si Mandaue City Mayor Jonas Cortez may butyag nga angay nga magtinabangay ang katawhan ug kabomberohan ilabi na sa panahon sa kalamidad ug mga emerhensiya. Gipasidunggan ato sa recognition and awarding ceremony ang top-performing nga mga barangay fire brigade sa dakbayan sa Mandaue. Nangulo ang Congresswoman sa Lone District of Mandaue City nga si Lollipop Uwano Dizon sa paghatag sa maong mga pasidungog. Katuyuan ang ginato to ganina is to give recognition and importance no sa ato mga fire volunteers, fire responders kay kuan man gud it's also in line with the Fire Prevention Month. So mo lang to nga gitagaan gyud taw nato og kanang inspirasyon bitaw sila nga to continue kay kana dili taw lalim no, they have to take the risk ilang kinabuhi usay biyaan pang pamilya in the middle of the night kanang ang risko ba so mo na nga there are winners also top performers also sa atong barangay so man lang gitagaan ginato sila og kanang gamay nga pahalipay or bisig plaque of recognition lang good nga mosamot sila kadasig nga na pakita bitaw nila nga ang ilang kakapoy, kasakit sa lawas, usahay mga samad pa na ha. Di lang ta ka makabantay, unya ang singot, init ug uwan, they're always kanang ongoing ang ilang training para to improve ang mga skills, knowledge o kanang expertise pa nila. So muna nga kay gahinan gyud natong panahon nga makahatag gyud ta nila nga bisig na ang ato ang LGU napunta diri sa atong opisina sa district office. Kap, salamat Kap. And of course, nagkanayon si Dizon nga ang pagsuporta og paghatag og cash incentives alang sa mga mananaog mo'y iyang pagpakita sa pagpakabana ug pagtagad sa papel sa kabomberohan sa Mandaue. Ang maong pasidungog, subay usab sa bag-o lang natapos nga Mandaue City Fire Olympics ug Regional Fire Olympics, sanglit nga ang fire volunteers gikan sa Barangay Kubacob ang champion sa regional level. Sa Fire Olympics na to, very participative kayo sila actually. Kung namo atong adlaw, kusog ng ulan. But nagyud sila dito mas gaulan. Perform gyapon nag-observe sa kwan gyud sila kanang very determined gyud sila, participative gyud sila sa event na giheld nato. Si RD Sun Gubalani mapasalamaton sa pagpili sa iyaha isip bag-ong presidente sa United Mandaue Fire Responders. Thankful ko sa akong mga fellow team leaders from all the fire brigades sa Mandaue City for choosing me and for having faith in me sa pag-choose sa ako. Then with their guidance and leadership along with my fellow officers, I think na and I believe na amo ning ma-achieve ang among goal karon Fire Prevention Month to 2023. Yes ma'am, for instance, there are other barangays in Mandaue City who are not yet starting with their fire brigades. Wala gid sila fire brigades as of now. Naa nila emergency response team ra. Then yesterday they asked for my assistance. Then wala ko ni giduha-duhaan og tando because ang ato is tinabangayan man gyud. The more the merrier, no? Okay. Gani, usa sa iyang giplanuhan ang paghatag og tabang alang sa ubang mga barangay sa syudad sa Mandaue nga wala pay functional nga fire brigade sa ilang barangay. Ang Deputy Fire Marshal sa Mandaue City Fire Station nga si Senior Inspector Harley Galpo gihisgutan sab ang mga umaabot nga mga kalihukan sa Bureau of Fire Protection sa Rehiyon 7. Yes, we have a lot of series of activities. Natay art paint contest, then natay kaning dakong event mo ang simulation exercise wherein magkandak ta og murag scenario nga naisunog then mo respond ang atong mga responders. Then naputay dakong event karon sa ang National Fire Olympics which will be held in Cebu sa March 16-17 which will be participated by teams from all nationwide, and we ask po di support sa mga diri kay since kita man ang host namang good na siya music laban kanang natay band nga mag original composition mag-compete so since kita ang host mo ngayon po mig support kay para makakuha ang atong team to, and hopefully through our fire prevention campaign nato nga ma-minimize or ma-zero gyud ta fire incident for this month sa fire prevention. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.